Dili gud mahimong pari sa Roman Catholic, o dili mahimong kanang papa sa Roma, unang papa sa Roma, sa Roman Catholic Church, si Pedro. Kay Hudiyo, walay grado, wala ka eskwela. Unya, ikatulo, minyo. Dili daw mahimong Santo Papa sa San Pedro tungod kay si San Pedro Hudiyo daw. Nya sumala pa niya siyang una-una dapat ang mahimong gitawag og Santo Papa Romano. Mali. Nga naman kay ang pagka-Santo Papa wala nagamatter kung unsa ang imuhang citizenship. Pero nga si San Pedro Hudiyo man, siya may unang gitawag og gipili tungod kay paghatag dagdakong pagtahod, paghatag dagdakong pahimugat na gitagaan ni Kristo og importansya nga ang unang piniling katawhan sa Ginoong Dios mao ang mga Hudyo. So mao na nga ang pinakaunang makita nga pangulo sa iglesyang gitukod sa ato ang Ginoong Kristo dapat Hudiyo gyud. Kaya ang una niyang mga apostoles, mga Hudiyo man. Pero sa ako anang giingon dili na nagamatter sa citizenship. Nga naman kaysa hinungdan nga ang pagkasanto papa bisag kinsa ang muling ko din basta as long as nakapasar sa gitawag og election. So naay muling ko din nga German, naay muling ko nga Amerikano, naay muling ko nga Italiano, naay muling ko nga Espanyol ug uban pang mga rasa. Kana pagpadayag kanang simbahana ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana wala gipanag-iyahan og usa lamang ka tawo or usa lamang ka pamilya. Kung dili ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana wala panag-iyahi sa Santo Papa kung dili gipanag-iyahan sa bugtong tag-iya ni ini nga mao ang iyang magtutukod ang atong Ginoong Hesukristo. Number 2 point, ingon pa niya si San Pedro daw kuno di daw pwede mahimong Santo Papa kay wala daw kuno grado kay Santo Papa grabe man ang ilahang degree na ilahang tawag ining giko. Actually di gyud ka pwede mahimong sayon-sayon na lang nimo ang ministrya sa pagkapari, sa pagkaobispo, sa pagkardinal hangtod sa pagkasanto Papa. Nga naman tungod kay kana manggod nga bukasyon pagduki-duki manggod na pagduki-duki pag tawag ining paghatag og dakong paghimugat na kung diin kita kinahanglan masayod sa Dios nga ato ang gitawag og ila mo na. Sa karong panahon na dili ka basta-basta mahimong pari, mahimong obispo or mahimong kardinal or mahimong papa. Daghan pa kag edukasyon nga imong agian nga naman lisod manggani magsabot kadtong gitawag og dagtuon. How much mo gutong wa nagtuon? Di ba? Pait pa magani na sila, kinahanglan pagani na sila daghang pang mga ebidensyang ipang-gather, kinahanglan pagdaghan pang mga statements nga ilang ipang tawag ining utingkayon kay para ang ilang interpretation dili gyud ba mahimong sayop. How much mo katong wa naghihimo sa may ining maong gitawag og mga pastoy. Pero ingon niya nga San Pedro di man daw pwede ana kay San Pedro wala daw man daw kuno grado, dili man amoy basis sa pagkasanto papa sa unang siglo. Kay remember, ang pagkasanto papa ni San Pedro, dili by election, kung dili by appointment. Gipili siya ni Ginoong Jesucristo nga mamahimong unang pangulo sa iyang gitong iglesia mo ng St. Matthew chapter 16, verse 19. Nga niingon si Ginoong Jesucristo, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. So kana nga proklamasyon pagpadayag kana agiproklama ni Ginoong Jesucristo kasi San Pedro mamahimong amahan sa tibuok banay nga kung diin gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo regardless sa iyang education. Pero di ta mabalaka in terms of iyang education nga naman kay ang naghatag sa iya og test og nag-defend siya sa iyahang gitawag og thesis, dili ni bisan kinsang profesor, dili ni bisan kinsang banggiitang gitawag og mga philosopher and theologians. Ang iyang kaatubang ang divine doctor. Kinsa man na ang atong Ginoong Jesucristo. Unya usa ka test ang gihatag ni Kristo dito nila. Alang ninyo kinsa man ko. Hands up din San Pedro, ikaw ang anak sa Dios nga buhi. So niingon ang atong Ginoong Jesucristo kanang kahibalo, Pedro, dili na gikan nimo, kung dili gikan na sa amahan nga naa sa langit. Busa sultihan ko ikaw, Pedro. Declare dayon. So buti pasubot ka na nga panahon, automatic pasado si San Pedro. Unya remember, nag-training sila. Sulod sa tulo ka tuig, unya ang nagtudlo ang Dios og taong matuod. Imposible nga wa siya katudlo og tawag ining perfection sa mga apostoles at the time. So ay kabalakaan ng may grado sa San Pedro niya, parehas po naman karoon may grado.
Mga pastoy, pait pa man gani nagsabot ng na grado, how much more katong grado? Di ba? At the same time, kung atong sundo ng argumento, di ka pwede may pangulo kay mga apostolos kani up to grado, nga nang eskwela pa man mo. Kamo mga pastoy. Di ba? And lastly, ingon pa niya, di daw kuno mamahimong Santo Papa sa San Pedro tungod kay sa San Pedro minyo daw kuno. Ang ato ang gitawag og tubag wala kay mabasa sa balang kasulatan og silent ang history nga sa dihang gitawag sa San Pedro naa pabuhi ang iyang asawa, nagkuyog-kuyog ang asawa. Silent ang history ni ana. Buti pasabot pero naay gisulti nga ugangan niya. So buti pasabot gisgutan mihet ugangan, so minyo siya. Pero ang problema ana dili ka makabasa nga naay asawa ni San Pedro kasunod-sunod. So mo na ang tradisyon gituuhan siya nga diin usa siya ka gitawag og biyudo. So kung bisan pag mahimo ang biyudo, unya pagkahuman na naagihapon buhi gihapon ang imong ugangan man gihapon di mo na kay inahan man na sa imong asawang namatay. Pero dili na mo yato ang point. Ngano man, tungod ka sa pagpili ni Ginoong Jesucristo niya minyo na sangdaan. Unlike sa inyo, magpastoy una, nya diha pa magminyo pwede. Sa mo dili pwede. Sa dihang gitawag ni Ginoong Jesucristo sa San Pedro ug uban pang mga apostol kung unsa ang ilang estado nagpabiling kadto, pero wa nagpasabot nga diha ra nakutob kay naay teaching si Kristo. Saint Matthew chapter 19 verse 12 unsa may gisulti ni Kristo, kay may nagkalain-laing hinungdan nganong dili magkaminyo ang tao. May uban ni kapon gikap na ng daan ug may uban nga dili sila magkaminyo tungod sa gingharian sa Dios. Si bisan kinsa nga makadawat niini padawata. Muna sa San Pablo, dili minyo. Even gani si Kristo. Dili gani tawag ining minyo. Pero ang point, San Pedro. Ang ato ang topic. So karon San Pedro, minyo mangdaan, pero wa nagpasabot nga kanang moong gitawag balod mo, pisundos tanan, no? Ang sundon kadtong tudlo ni Kristo. Nga unsa man, padawaton kadtong mga taong gustong dili magminyo. Mao nang naay disiplina ang simbahang Katolika sa disiplina nga silibasya or ang mga pari dili magminyo. Mao nay gitawag og reason. So sa San Pedro kay minyo man sang daan pero again gituuhan man sang biyudo, di po ka makabasa bilang na minyo sang lain, na minyo sang tawag ining usab, nagpabilin man siya nga walay asawa. Si San Pedro sa panahon nga nagsunod-sunod siya sa ato ang Ginoong Jesucristo. So kana palang daan paghaptag na og tawag ining pahimog at nga San Pedro sa panahon nga nagsunod-sunod kang Kristo wa si asawa. Di ba? So mao na nga ang mga Santo Papa karon actually sa first 500 years magud mga sir ug mga ma'am, gitugutan manggod ang mga pari nga magminyo pero dili obligado. Depende sa ilang pagpili. And at the same time kung magminyo ka di lang ka mamahimong patriarka. So mo na ang rules even sa Eastern churches karon mao na ilang rules. Dili ka mamahimong tawag ining patriarch or bishop sa ato pa kung maminyo ka. Kung maminyo ka, pari na gagutob, di ka makasaka sa tawag ining lain nga degree kanang gitawag og pagka-obispo. Same po na sa Eastern churches. So, karon, sa first 500 years, gitugutan, optional, nga ang pari magminyo, pero dili sila obligado. Kay mas maayo man nga, mga lagad ng Kristo nga dili minyo, kay ang imong pasadunggan ang Ginoo ra. Kaysa minyo ka, duha yung pasadunggan ang Ginoo o ang tawag anang imong asawa. Mo na sa tradisyon sa simbahang Katolika sa Western Church, mo na ang mga pari after 5th century giistrikto. Na kung magpari ka, manumpa ka sa Ginoong Dios nga dili ka mag-asawa tungod kay gisunod nimo ang gingharian sa Dios. Dili mo na panudlo sa mga papa, panudlo ng Kristo. So ang gisunod nganong ang mga pari, ang mga obispo, ang mga kardinalis, ang mga Santo Papa sa karon nga panahon dili magminyo tungod kay ilang gi-follow ang gitudlo ni Ginoong Jesucristo nga maupay gisunod sa mga apostol kaniadto, particularly Saint Peter. So, question, tinuod ba nga Santo Papa San Pedro? Yes. Nga naman kay walay laing gitugyanan ni Kristo sa susi sa iyang panimalay nga mao ang simbahan kon iglesia, si San Pedro ra walay lain. Og ang kustombre sa mga Hudyo basta tagaan gani ang susi nagpasabot ni ana, ikaw ang iluhon nga mamahimong aman sa tibuok banay, sa tibuok panimalay. Isaias 22:22. Mula ang tawag damo ka San Pedro, Santo Papa or Santo Padre, nganuman kay siya ang gipili sa Ginoong Jesucristo nga may unang mahimong unang pangulo
unang makita nga pangulo ni ining maong simbahan nga siya mao ang tag-iya. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.